Ang damgo do nagyoy kahulugan. Ang damgo ni Hari Nabucodonosor sa Babylonia nga gihatagan og hubad ni Daniel. Mabasa kini sa Daniel 2 ngadto sa 4. Ang damgo sa paraon sa Ehipto bahin sa 7 ka mga bakang tambok nga gilamoy sa 7 ka mga bakang daot og 7 ka mga pusong tambok nga mais nga gitukob sa mga laya nga mga puso sa mais nga gihubad ni Jose nga dunay moabot nga kaabunda sa pagkaon sa Ehipto sulod sa 7 ka katuigan og 7 usab ka katuigan nga gutom ang moabot sa gingharian sa paraon. Kini napatik sa balaang kasulatan sa Genesis 40 ngadto sa 41. Ang damgo nga diretso ni San Jose gikan sa mga angheles aron ilikay sa labing madali ang batang si Jesus nga bag-ong gipahimugso ni Santa Maria aron makalikay sa pagpamatay sa mga inosenteng mga bata gikan sa kasuguan ni Herodes. Kadto ang mga damgo nga dunay mga kahulugan. Nasay mga damgo nga walay kahulugan mao kining mosunod. Ang kanunay nimong gihuna-huna, unya damguhon kadayon inig katulog nimo. Wa kanay kahulugan, damgo nga imong makita ug sundan dayon og pagdamgo. Damgo tungod sa kabusog, damgo sa kahubog, damgo tungod sa kahago, ug damgo sa kahambon kay himsog kaayog lawas, daghang sustansya, hingaon og bakasi ug kusog mohigop sa sinabawang iho ug tuko. Kung wa pa ka nakapalo basi hindi na ka magkita, amping kanunay.